Daygon ta ang Ginoo uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isingit, ang Ginoo labing higpit. Daygon ta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayaw ug adlaw. Tugtugan ang gitara, ipananog na ang trumpeta. Ang Ginoo sa gugma pasalamatan ta. Tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trumpeta. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo. Kita karon nagkatigom sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga kaigsuonan, ang atong kagawasan gisugdan na sa ato ang Ginoong Hesus, apan kita magpabilin lamang nga gawas nun kung kita dili magpaulipon sa sala. Busa niya kita karon uban sa atong Ginoo aron kita magpabilin nga gawas nun. Aron mahimo kitang angayan sa pagsaulog ning santos nga misa kanu sa ato usab nga gihandom ang kapistahan ni San Antonio de Padua, ato usang hinulsulan ang kalapasan nga atong nahimo batok sa Dios ug sa atong isigkatawo. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag mo sa imong katawhan si San Antonio nga bantugang magwawali og tigpangama alang sa ilang mga kinahanglan. Itugot nga tinabangan niya kaming nagasunod sa mga pagtulunan sa kinabuhi ni Kristo, mag-ila nga ikaw maoy nagpailawom pagtabang kanamo sa tanang mga kalisdanan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Si Nabot nga taga Jezreel may parasan didto sa Jezreel tupad sa palasyo ni Akab, hari sa Samaria. Usa ni anak kaadlaw si Akab miingon kang Nabot, Ihatag kanako ang imong parasan, kay tamnan ko kinig mga utanon. Ug duo ra usab kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw og mas maayo pa nga parasan kay niini. O kung dili ka muuyon, paliton ko kini." Apan si Nabot mingon kang Akab, "Dili mo sugot ang Ginoo nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan." Og si Akab nasuko ug mipauli sa ila tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya ug nagatubang sa bungbong nga wala mukaon. Apan si Jezabel nga iyang asawa miduol kaniya og miingon, "Nganong naglagot ka man ug dili mukaon?" Si Akab miingon kang Jezabel, "Tungod kay gihangyo ko si Nabot nga paliton ko ang iyang parasan ug ilisan ko kinig laing parasan, apan iya akong gibalibaran." Ug si Jezabel miingon kaniya, "Hari ka man kaha sa Israel, bangon ug kaon ug paglipay kay hatag ko kanimo ang parasan ni Nabot." Busa si Jezabel nagsulat ug gipirmahan niya sa ngalan ni Akab ug giselyuhan niya sa selyo ni Akab ug gipadala niya kini sa mga kadagkuan sa Jezreel. Gibutang niya didto sa mga sulat, "Pagpuasa kamo, tiguma ang katawhan ug pasidunggi si Nabot. Palingkura sa atbang niya ang duha ka bugoy ug ipasumbong nila si Nabot nga gitunglo ang Dios ug ang hari. Unya dad-a siya sa gawas ug batua hangtod mamatay." Ug gibuhat sa mga tawo sa syudad ug sa mga kadagkuan sa mga gisugo kanila ni Jezabel. Sumala sa sulat ni Jezabel, nagpuasa sila, gitigom nila ang katawhan ug gipasidunggan si Nabot. Si Nabot giakusar sa duha ka bugoy atubangan sa katawhan. Sila miingon, "Gitungli nila si Nabot ug ang Dios ug ang hari." Busa gidala siya sa gawas sa syudad ug gibato hangtod namatay. Gipahibalo nila si Jezabel sa nga gibato ug patay na si Nabot. Sa pagkabalita gayod ni Jezabel nga gibato na si Nabot ug patay na siya, mingon siya kang Akab, "Lakaw, panag-iyaha ang parasan ni Nabot ug wala niya ibaligya kanimo." Patay na si Nabot. Busa miadto si Akab ug gipanag-iya niya ang parasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio ang atong itubag, Ginoo, pamatia ang akong agulo. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Patalinghugi ang akong mga pulong, o Ginoo, pamatia ang akong mga hupaw. Panumbalinga ang akong pagsangpit ug hinabang, akong hari ug akong Dios. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Sa kadlawon gidala ko nga mapaabuton ang akong pangaliya sa imong atubangan. Kay ikaw, o Dios, dili malipay sa kadautan. Walay tao nga dautan nga magpabilin uban kanimo. Ang mapahitason dili angay nga mobarog sa imong atubangan. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Kaaway mo ang tanang nagabuhat og dautan. Gilaglag mo ang tanan nga nagsulti og bakak. Kasupak sa Ginoo ang nahigugmaon sa dugo ug ang malimbongon. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay pagdaygon ang hari ug Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Hesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan.